bautismuhan pag-usab kadtong mga nakadawat sa bautismo nga ang formula nga gigamit sa ngalan sa Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Ang problema anak ay gisungag niya. Gisungag niya ang tawag ining tudlo sa ato ang Ginoong Jesucristo. Ug matod pa niya, gisungag kuno nako ang sugo ni Jesus Christ. Wala oy. Gituman lang nato ang sugo ni Jesus Christ didto sa mga apostoles. Diin ang sugo ni Jesus Christ sa mga apostoles mao'y atong gigamit ang ngalan ni Ginoong Jesucristo. Mateo 28 versikulo 18. Ingon si Jesus Christ, kanako gikahatag ang tanang kagahom sa langit ug sa yuta. Wala kay salig ni Jesus Christ imong dawaton ng pangalana aron ta maluwas. Kaluoy sa panabot nining atong higala nga gitawag og pastoy, grabe gyud niyang pamalibad nga wado kuno niya gisupak ang pulong ni Ginoong Jesucristo. Sa bugi wala, klaro ang gisulti ni Kristo. Bautismohin sila sa ngalan sa Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Wa man maingon si Ginoong Jesucristo nga bautismohin sila sa ngalan nako. Wala oy. Ayaw ninyo usaba ang gisulti sa balaang kasulatan. Kung maingon mo nga na bautismo o nagbautismo sila sa ngalan ni Jesus, nga may gigamit nga formula sa panahon sa bautismo, dili na may gisulting Kristo. Remember, ang mga apostol, dili sila ang manluluwas. Ang manluluwas, ang Ginoo nga nagsugo nila. O ang Ginoo nga nagsugo nila, nagsulti, nga pamautismo mo sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. So kung musupag ka ng pulunga, imuha gayon ng kulangan ng moong pulunga, buti pasabot, wa ka nituman kang Kristo, hinunua, imong gikontra ang atong Ginoong Jesucristo. Number 2, tawag ining point, ingon siya, nituman lang daw siya sa gitawag ng mga apostol. Ang mga apostol, wa man nigamit og formula nga, I baptized you in the name of Jesus. Yang ano naman lagi gisulti din na nga, kanang gingon nga, pabautismo ka mo sa ngalan ni Jesus. Dili man referring sa tawag in formula. Referring man na sa otoridad kung asa dapat unsang dawaton nga bautismo anang mga tao nga naminaw sa panahon sa ilang gitong pagwali. Kay again, nga panahon manggod mga sir o mga ma'am, naibautismo sa mga Hudyo, napibautismo po ni Juan. So mao nang giklaro sa mga apostol kung unsang klaseng bautismo ang dawaton. Kaptong bautismo sa ngalan ni Jesus or sa otoridad ni Jesus. O sa mga otoridad ni Jesus, kaptong bautismo sila sa ngalan sa Amahan, Anak ug Espiritu Santo. So dili mo pwede nga surambawan yung panabot ang mga apostol or ilang gisabot ang gisulti sa itong Ginoong Jesucristo nga I baptized you in the name of the Father and of the Son and of the Holy Ghost o niya ilang ilisan o sa ngalan ni Jesus. Di ba? Dili man na pwede. Kaya kung usang gisulti sa Ginoo, walay dagdag dapat, walay gitawag o bawas. Tama man na nga mukotag St. Matthew chapter 28 verse 18 nga ingon pa ni Ginoong Jesucristo, gikahatag man kanako ang gagahom sa langit ug sa yuta. So dapat kung unsa ang gisulti ana nga panahon dapat dili dungagan, dapat dili kuhan. Ang gisulti niya, bautismuhin sila sa ngalan sa Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Wa man sumingon nga again, bautismuhin sila sa ngalan nako. No. Wala. Dili gyud natawag ining pwede. And at the same time, kung basahon nimo ang kasaysayan sa gitawag mga apostol for the first 300 years, kadtong mga sumusunod sa mga apostol ang ilang bautismo sa ngalan sa Amahan, Anak ug Espiritu Santo. When nalisod kayo ng magbasa-basa tapastoy, nga wa ta kasabot sa itong gibasa, o niya 11 na wa ta kabalo, sa background sa ato ang gibasa kay mahimo gitang tawag ini nga katawanan. O niya, klaro mo ginang katawanan nga usbo nimo ang pulong ni Kristo, niya pagkahuman, ihulog pag yun nimo nga ang mga apostol nagbut-but og sabot, o tawag ining wa nakasabot sa gisulti sa atong Ginoong Jesucristo. Remember, explicit ang mando ni Kristo, ang command ni Kristo, baptizing them in the name of the Father and of the Son and of the Holy Ghost. Wala na'y gitauglain. So kanang inyong bautismo, bot-bot na. Nanong bot-bot man na kay instead of in the name of the Father and of the Son and of the Holy Ghost, ang ilitok sa panahon sa bautismo, in the name of Jesus man, yung mga pagka nga, wakay salig kang Ginoong Jesucristo, si Kristo na ginisulti mismo, igot lang minituman kang Kristo. So kung imuhan ng kuhaan, imuhan ng tawag ining dungag-dungagan, nakapunta ka kang Kristo. Wa niyo magisunod si Ginoong Jesucristo. Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow niyo po yung mga pages po natin, RJ Horolanciano II, TV Apolia Punto Argumento page,
Kuya Apologist TV page and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa atin po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, subscribe po ninyo yung mga channels natin, Dalay Catholic, Apologist International Official, RJ Sano II TV, Kuya Apologist TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na ulis pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung ipadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.